Kapin sa usa ka gatos ka mga pamilya sa Barangay Capitol dinhi sa siyudad sa Sugbo posibleng mawadan og panimalay kung idayon ang gikataktang demolisyon sa ilang lugar. Si Maris Puyo sa report. Porlo minus 160 ka mga pamilya sa Barangay Capitol Site, Cebu City, posibleng mawad-an og puloy anan. Kinitungod sa ikaduhang demolisyon nga ipahigayon karong adlawa subay sa nagpadayong clearing operation sa Dakbayan. Ang luna nga gipuy-an sa mga pamilya giingong giklaim sa mga eredero ni Mauricio Quijado nga giingong tag-iya sa maong luna. Ang pamilya Quijada gikatahong mi-offer nga muhatag og 180,000 pesos sa matag balay nga maapektuhan. Apan ang mga residente midumili tungod kay daw pang publiko ang luna. Miapila sila og pre-patent ownership sa Department of Environment and Natural Resources. Si Matrinilio Vergara, presidente sa Capitol Site Public Domain Incorporated, ang organisasyon nga gimugna sa mga pamilya, ningon nga sa miaging semana, misimeter na sila sa korte ug motion nga undangon ang demolisyon. Matud ni Vergara nga malaumon sila nga mapugngan ang demolisyon sanglit nagpadayon pasab ang mga negosasyon. Maris Puyo, Sunstar Pilipinas.